Ako si Daday Melgar, usa ka Cebuano broadcaster. Artista sa mga binisaya nga teleserye o pipila ka mga pelikula. Artista usab ako sa mga international films o short films. Ako usa ka inhan o usa ka frontliner. Isip inhan, hilabihan ang akong kabalaka sa akong anak na nag-duty isip usa ka doktor nining pagsulbong sa kaso sa COVID. Nisuway kong tago sa akong anak. Apan tungod sa pagpanginahanglan o doktor, o tungod sa tawag sa iyang profesyon, wala ko'y nahimik. Sobra ang stress sa mga doktor, mga nurses, mga medical staff ni ining panahuna. Dili sila makakaon sa sakto nga oras, dili sila kapangihi, dili sila kainom, o gilabihan kainit ang ilang gisulog nga mura sila mga astronauts. Tungod sa kadaghan sa pasyente nga ilahang atimanon o umbat pa. Niabot sa punto na nagka-breast cancer ang akong anak. Dili matukib sa pulong ang akong gibating ang kag-uol o kabalakan atong higayuna. Pandemic. Asa paingon? Saya mong buhaton. Puno ang listahan sa PCSO aron makalibre og operasyon o makalibre og chemo. Salamat na lang sa atong kagamahanan sa CHAM, sa akong mga kaparintihan nga nagtampo-tampo para lang mapatambalan ang akong anak. Daghan usab kayong salamat sa mga doktor nga mihatag og libre o kinasingkasing nga pagserbisyo, pagatiman, pagtambal sa akong anak. Daghang salamat sa usa ka alagad sa Ginoo nga nisuporta namo sama sa usa ka tinuod nga nagpakabana nga ginikanan. Og labaw sa tanan, daghang salamat kanimo Ginoo sa imong way sukod nga gugma og kaluoy. Nga bisan pa man sa tanang mga kakulian along the way, imong itugot na mamaayo ang akong anak. Salamat sa gasa nga siya makapadayon pagserbisyo sa katawan. Isip doktor. Mao nga ako kamong giawhag sa pagsunod o pagsubay gyud sa atong mga health protocols. Magsulob og face mask, mag-face shield, manghinaw, mag-disinfect, o maglikay sa mga tapok-tapok para maminusa na ang kaso sa COVID o mahunong na kining pandemya. Ako si Daday Melgar, usa ka inahan. Mag-ampo o mag-amping kita kanunay, mga Cebuanon. Mag-ampo o mag-amping ta kanunay, mga Cebuanon.